Pag-adto niya, nag-aso pa. May pagkasiyat sa taro ni Ma'am Pearl na sold out gid siya nga gidauban na mo ang katong mga sinina ni Sir Vince. Kulang siya kalibutan Inday Gina nga naaraday sa kwarto ni Inday Jinjin ang mga sinina ni Sir Vincent. Mas maayo sa noon doon. Kay ingon nila doon, makabwisit mo kuno nang magsunog kag sanina. Mas labing maayo ang imong gibuhat. Bitaw Inday Gina, no? Kay panalitan uroy og makagawa si Sir Vincent, dinara iya mga sinina. Pero abi ni mo Inday Gina, ako nabalakan ba? Unsa man di ay? Unsa may imong nabalakan? Si Ma'am Pearl lamang gud nagsulti nga pananglitan makagawa si Sir Vincent, di gid kuno siya makadawat nga naa siya mobalik si Sir Vincent dinhi nga ang iyang bana ex-convict. Unya? Mao lagi to di dawaton kay ex-convict. Ex-convict ka dyan? Lagi. Grabe naman po na doon, oy. Jen? Ano pa si JP? Ato ko, ano, kwarto JP Lola, dayon ako, pukaw JP ba? Di siya matap, yung piyong lang siya Lola. Lola, I'm sure. Naubos jud to JP. Sagdi lang. Kaya gamay ra nga kay ubos iyang gibati. Kaya naibay siya nga siga-sigaan sa matali. Siyempre, lang. May ulagi unta to. Di na lang kuyog Jinjin suroy-suroy da. Pero, nalingaw man sad ka, Jen. Na-enjoy mo kasi ng restoroy. Oo, pero di man gusto Jinjin. Haubos lang JP. Anala, join ka nila. Nay, nalingaw sila inom-inom og white wine. Pinahutdan man dahil sa red wine. Dali na. Dali na, Jin. Jin, dali na. Join ka nila. Dali na, Jin. Sige na. Ilaw lang. Dili, inom Jinjin wine Lula, oy. Ako sa daot ba? Sige, naman lang. Dali. Hoy, Shenton! Ayaw inom, ana! Uy, madaot imong baby, ana! Ayaw ko na pagila sila sa tambag, day. Mura, juga correct, no? Si, nangay kasupo ng sulti ni Jinjin. Ang sabag, oh, please. Please lang. Ayaw ko naman paglalis diya. Birthday ko na ko, ha? Elmer, iho. Mas mato magpa-music ta para dunay mas nindot na color ang akong birthday. Bitaw, malingaw din ato ano? Sige pa. Sige, susunod ninyo kaya akong magpapago na. Bitaw, may pa! Sayad na yung Jinjin. Uy, gustala pa, Gigi? Oh, sayad Jinjin. Nagbawaday ka? Oh, kabaw sayad Jinjin. Hindi makita niya. Okay na. Oy, Jinjin! Hindi mo na maong sayang! Ana o! Awas na lang! Jinjin, ha! Awa! Ana! Ana! Ay, ito na pag-gala-gala, day. Ibaw ko yung sayang na. Awas! Sweetheart, ate disco. Awas! Jinjin! May kikimpot din! Hindi ba yan? Ana! Ana ba yan? Ana! Ayun, Ana! This is Africa. Tell me how you like that. Oy, Jennifer! Ayaw ka na, baby, at oy! Na, ala, antay kita imo, baby, imo tiyan! Ikaw, no? Dali na, lagi ko naglakot ni mo. Na, Di mo nga pasakitan sa Jinjin, anak? ba? Kataki ko respeto ang akong birthday? May pamalayaw na lang ta. Sige. Naka-Jinjin, Ayaw na, ha? natin. Ana, ihati. Ali din. Sige, malayaw. Okay. Okay, Brenda. People are crazy. Expectations. Jennifer, ano? Una ko,
time for Africa. It's time for No. Awa na ala. Be, ato manay tagi-unsa nila be. Waka-wakan kuno na. Waka. Wak mi kamao. Sige. Asundo ato sila sundo na ba? Be. Gahi kaya akong lawas doon. Ayaw gahi di ako. Mo enter ka silang kuan celebration. Ano naman? Naibog lagi ko doon. Lain. Kaya sila doon. Bik, kitasan. Ay, di mo ako kamao. Yan, sige di away. Bye-bye. Bye-bye. Dong. Sige. Waka na. Waka ka mo. Dato sila. Gano'n nagpapaka? Pagpili na lang good. Sorry. Huwag man din ko kay Bonga. Asa, manday na siya. Ganun oh. Di ko po ang Pearl oy! Di pag ko retarded! Kamu naman ingon ba retarded ko? Inom pa mo ba no? Ano ba? Mauna. May tikto. Ikaw, Shane. Spoil lang mo nga itong lipay-lipay ga. Walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumon.